Sa ngalan sa Mahan, Nugsara, sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa Tasor Kristong gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maana kaninyo. Manausap kanimo. Aniya kita nagasaulog nining santo sa misa, ang pinakataas sa atong pagampo adto sa Ginoo. Aron kita mandam ning santos nga kasaulugan, pangayoon ta nga pasayloan sa atong mga kasalanan. Ikaw nga gipadala aron pagayo sa mamay nulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasala, Kristo kaluy kami. Kristo, kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpamaalang karamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluyi kami. Kaluy anon tagira sa Dios makagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon nun kita niya nga sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Huamahan ang imong gisugugma kanamo, nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasaylua ang mga kalapasan, ug amping kami diha sa imong kalinaw, ug dada kami nganha sa dalan sa kaluwasan. Kini ang magipangayo, pinagi sa Hesus Kristo imong anak, nga buhig hari ba kanimo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Jonas. Wala malipay ni ini si Jonas, ug nasuko siya. Busa nangutana siya sa Ginoo. Dili ba giingnan ko na ikaw, sa wala pa ako mugikan, nga maugayod kini ang buhaton mo? Mauman gani nga mikagiw ako ngadto sa Tarsis. Nahibalo ako nga ikaw, Diyos nga malumo ug maluluyon. Mapailubon kanunay ug andam pag-usab sa imong laraw. Busa patya na lang ako, Ginoo, kay mas maayo pa nga patay ako kaysa buhi. Ang Ginoo mitubag. Angay ba nimo kining ikasuko? Unya si Jonas migula ug miadto sa silangan sa syudad ug milingkod didto. Unya nagbuhat siya balong-balong ug mipasilong niini samtang nagpaabot siya unsay mahitabo sa syudad. Unya gipatubo sa Ginoong Dios ang usa ka tanom aron hilandungan pag-ayo si Jonas. Nalipay pag-ayo si Jonas tungod sa tanom. Apan pagkaugma sa pagsubang sa adlaw, nagpadala ang Dios og ulod aron pagkutkot sa tanom, ug namatay kini. Ug pagkainit sa adlaw, nagpadala ang Dios og hangin nga init gikan sa silangan, ug naluya si Jonas tungod sa kainit sa adlaw. Busa mingon siya, mas maayo pang mamatay ako kaysa magpabiling buhi. Apan ang Dios miingon kaniya, angay bang ikasuko mo ang nahitabo sa tanom? Si Jonas mitubag, oo, angay gayod nga ikasuko ko kini pag-ayo. Ang Ginoo miingon kaniya, mitubo kining tanuma sa usa ka gabii lamang, ug nahanaw pagkaugma. Wala kay mahimo alang niini. Dili ka maoy magpatubo aron maluoy ka niini. Labi pa akong maluoy sa Nineve, kanang dakong syudad nga may kapin sa usa ka gatos ug kawhaan kalibo ka kabataan nga inosente. Walay labot sa daghang mga hayop. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, malumo ikaw ug puno sa gugma. Ginoo, malumo ikaw ug puno sa gugma. Ikaw ang akong Diyos, kaluy ako o Ginoo. Kay nagasangpit ako kanimo sa tibuok adlaw.
lipaya ang kalag sa imong sulugoon, kay kanimo o Ginoo, gibayaw ko ang akong kalag. Ginoo, malumo ikaw ug puno sa gugma. Kay ikaw, o Ginoo, maayo og mapasayloon, tungod sa gugma kanilang tanan, nga nagasangpit kanimo. Pamati, Ginoo, sa akong pangamuyo, ug patalinghugi ang tingog sa akong pangilaba. Ginoo, malumo ikaw ug puno sa gugma. Ang tanan mga nasod nga imong gibuhat, moabot ug musimba kanimo, o Ginoo, ug maging maya sa imong ngalan. Kay ikaw dako ug nagbuhat ka og katingalahang mga buhat. Ikaw lamang ang Dios. Ginoo, malumo ikaw ug puno sa gugma. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Usa niya na kay gayon, nagampo si Jesus dito sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niyag ampo, mingon ang usa sa iya matinunan, Ginoo, tudloy kami sa pagampo. Ingon nga si Juan, nagtudlo siya matinunan. Si Jesus mingon kanila, ingna ninyo niini pagampo. Amahan, simbahon unta ang imong ngalan. Maghari ka unta kanamo. Ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalanon nga among gikinahanglan. Ug pasaylua kami sa among mga sala. Kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo. Ug ayaw kami butang sa lisod nga pagsulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw, o Kristo. Sa Ebanghelyo, ana ang mga tinunan o usa sa mga tinunan, mingon nga to sa atong Ginoo, Ginoo, tudloy kami sa pag-ampo. Bisan pa nga naa siya kaugalingon siguro nga intensyon nganong miingon siya ni ana, apan usa sa mga makita nato nga mahimong pagtulunan alang sa panahon karon nga nakita niya nga si Kristo nagampo. Mao nga nakaingon siya, Ginoo, tudloy kami sa pag-ampo. Unsa man na kaimportante alang karon nga kung makitaan pananglitan sa mga anak nga nagaampo ang ginikanan, posible gayon nga kini usab makakaton sa pagampo o gusto nga makahibalo sa pagampo. Ang kalisod karon siguro kay bisan gani ang mga ginikanan, dili kabano sa pagampo, dili kahibalo gani sa mga pagampo, kana basic pa lang kaayo kana. Nya dili ang makitaan nga nagasimba, dili siguro makitaan nga nagaampo ang ilang mga ginikanan. Mao na nga usa ka hagit diha nga makitaan sa mga sundon ang gihimo sa ginikanan ngadto sa ilang mga anak. Mao lagi na nga ang hagit kanon unsaon nimo pagtudlo sa pagampo pananglitan kung ikaw mismo dili gani kabalo mo ampo o dili gani kabalo sa mga pagampo, basic nga mga pagampo. Wala kay mahatag ngadto kanila nga maayong pagtulunan nga ilang makita, no? Mao na nga hagit una nga punto nga makita nato. Nakitaan sa disipulo sa atong Ginoo nga siya nagampo, mao nga naaghat usab siya nga gusto usab siya nga magampo. Ikaduha nga punto, mao kini nga sa panahon karon aduna ba pabay kaaghat ang mga tawo nga magampo? Sayod kita sa kabisi, usahay gani madungga nato nga mingon, wa jud koy panahon sa pagsimba, wa jud koy panahon sa pagampo. Unya, ang mahitabo lagi,
nahimo ng ang pagampo, nahimo na nga wala kaayo makita diha ang gitawag nga use ni ani, ang kabililhon ni ani. Tungod pod kay nahimong na focus pag-ayo sa pagpangitag kwarta, pagpanginabuhi, busy kayo sa daghang mga butang, mao na ang nahitabo wala nay higayon gani sa pagampo. Mao nang hagit karon tungod sa kabisi, tungod sa kalisod sa panahon, usahay makaingon lagi kita, hagit kaayo kana nga makahimo kita sa pagampo. Ikatulo nga punto, usahay hagit usab diri kanato nga ang paghampo nahimo ng very outside sa kinabuhi sa tawo nga nagampo. Mura bitaw kung miingon tag crutches lamang ang pagampo, murag ang pagampo wala nagyoy gitawag nga epekto sa kinabuhi sa nagampo. Unya ang pagampo sa manhamo daghan kay ni sag epekto dapat sa kinabuhi sa usa ka nagampo. Panaglitan sa giingon nga simbahon unta ang imong ngalan maghari ka unta kanamo. Unsa may naghari sa mga tao karon sa ilang kinabuhi, basin pagpangitag kwarta na lamang, basin mga kalibutanon, instead nga ang pagbuot sa Ginoo mao ang matuman ang sarili lamang mga pagbuot, wala nagyoy epekto diha sa kinabuhi niya. Mao kana nga ang naghari dili na gyud ang Ginoo, kundi ang kalibutanon nga lamang nga mga butang sa kinabuhi. Lain pa nga pananglitan nga siguro makita nato nga ang epekto ni ani nga ang atong gitawag nga panginahanglan matag adlaw. Yes, nagaampo ta pananglitan, pero unsa may epekto usab sa atong kinabuhi kung kita natagaan sa mga butang, pananglitan sa pagkaon. Unsa may epekto diha sa atong kinabuhi? Nahimo ba kitang maghihatagon alang sa uban o ang atong pagampo sa magiingon lamang nato ang kalanon namo sa matag adlaw? O nakahimo kitang miingon ang kalanon nako sa matag adlaw. Pero ang diri sa pagampo sa manhamo ihatag kanamo sa ato pa nga ang epekto sa kinabuhi nga mahimo kita manghihatagon na ipagpakabada nga to sa ato isig kaingon. Lain pa nga punto na ang pagampo naghisgot kini sa atong relasyon sa usag-usa, pananglitan sa pagpasaylo. Naabay epekto ang atong pagampo sa atong pakigsandurot nga to sa usag-usa. Kani ang mga pipila nga punto nga makita nato makigsunan nga usahay ang pagampo, ang pagsimba, debosyon, nahimo lang usa ka parte, murag biste nga ato lamang isuot, pero wala gyud gitawag nga epekto diha sa kaugalingon. Nga dili bitaw nahimong influencer ang pagampo diha how we treat people, giunsa nato pagpakabuhi adlaw-adlaw. Mao na nga sa dihang miingon ang maong tao, tudloy kami sa pagampo, dili lang memorization, dili lang paghatag og panahon sa makaampo, kundi ang pagampo nahimong kabahin sa kinabuhi. Nga nahimo kining maggiya sa usa ka tawo, sa usa ka Kristohanon, unsaon niya pagpakabuhi isip tinuray nga Kristohanon. Kani ang mga hagit nga makita usab unta sa atong kaugalingon. Mga liupo kita ngadto sa atong langitong Amahan, hingpit ka masaligon sa atong pag-ingon. Amahan, ihatag ang kalanon namo karong adlaw. Amahan, ihatag ang kalanon namo karong adlaw, nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, kanunay mo padayag sa lawom nga pagsalig, nga maabot ang gingharian sa gugma, hustisya ug kalinaw sa amahan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ihatag ang kalanon namo karong adlaw. Nga taliwala sa mga kalisdanan sa kinabuhi, magapadayon kita sa pagampo ug dili mo pasignunot sa mga tentasyon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ihatag ang kalanon namo karong adlaw. Nga aduna kitay igong kalanon nga mutubag sa atong panginahanglan matag adlaw, ug
ug dakong kasing-kasing nga mapasaylo sa atong mga kaaway. Magampo kita sa Ginoo, Amahan, ihatag ang kalan-on namo karong adlaw. nga ang mga masakiton ug katong nakasinati og bugat nga mga kalisdanan sa kinabuhi, matabangan sa ilang mga silingan, sa ilang pagpasan, sa ilang krus. Magampo kita sa Ginoo, Amahan, ihatag ang kalan-on namo karong adlaw. nga ang mga nangamatay makatubang sa Ginoo sa iyang puloy-anang dayon sa paraiso. Magampo kita sa Ginoo, Amahan, ihatag ang kalan-on namo karong adlaw. Lahito amahan, mapasalamaton kami sa imong pagpaminaw sa among mga hangyo. Tabangi kami nga makasalig kanunay sa imong mahigugmaong pamaagi ug sa pagdawat sa imong kabubuton diha sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mugna sa Dios, ako karon nagpatatakos sa pakiatopa, dalang ako kahoyang ug ang pagpaupos. Bunga sa'yo o kinama sa kamot sa tao, alat sa ulipon, inaagit niya ang Ginoo nagaday ko. Paigsoon pagamong kamo na ako'y sakripisyo, dawato da sa Dios samahan makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O amahan, dawata kini mga kasa, nga gipangayo kanamo ni Hesukristo, nga ihalad sa iyang handumanan, ang among masinugtanon nga pagalagad, magpanangat unta kanamo sa kahingpitan sa imong pagluwas kanamo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santo samahan, Diyos sa tunhay makagawom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa manghel sa langit, nagasangyaw kami sa maya diha sa pagingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahoman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, himaya. Sana, sana, sa kahitasan, laygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Sana, sana, sa kahitasan. Santos ikaw, Ginoo, ang tubulan sa tanang kasantos.
Ipadalay mo ang Espiritu ng Pagsanto sa mga gasa, aron mahimo kinilang kanamo, galawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa kagalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa batinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini makong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa batinunan ug miingon, dawata kini panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis ang dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga yula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron naman sila mapasaylo. Buhata kini aron maghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon magkabanhaw sa Kristo. Nagahalad kami kanimo mahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kaming giisip ang ayan nga moatubang walagad kanimo. Himua kami nga makalawat sa lawason ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinom na may Ginoo mong simbahan sa tibok kalibutan. Himuang maingpit kami dahil sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Romulo Obispo sa tanang mga pari. Hinom na may usab o maigsuon nga nangamatay. Malaom na mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay dahil sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nabong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming akayan na makambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana. Uban sa mga apostoles. Usa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton. Uban kanila, amoy ikaw kadaygon ug amoy ikaw himayaon. Pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagawamahan. Dihas kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dugimaya, hangtod sa kahangturan. Karon magiusa kita sa pagampo ngadto samahan. Atong gamito ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ni panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagyon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mong mga sala, kung dili ang magsalig sa iyong simbahan. Usibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhighari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ta ang atong paraginig suunay.
Kini maong kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang ginapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Doon sa pakikiamin sa bangkete ni Kristo, dulog dawaton ta ang pagmaupan sa dakong pagtuo. O salamat, Ginoo, ning balaan mong kasa, among kalikon kanunay, sanak na sa mga pagsunod, doon sa pakikambit sa bangkete ni Kristo, dulog dawaton ta ang pagmaupan sa dakong pagtuo. Spiritual Communion. Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in Holy Communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love that I may never again be separated from you. Magampo kita. O Diyos nga gamhanan, ang Eukaristiya nga among gipanagambitan, magpuno unta ka namo sa imong kinabuhi, o ang gugma ni Kristo nga among gihasaulog dinhi, mag-aga ka unta sa among kinabuhi, o magdala ka na kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Diyos sa makagawom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang Santo sa Misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kamo akong mga tinunan, panglakaw kamo gibantala, ang maayong balita sa kaluwasan, ug kang kalinaw makaupan kaninyo, ug ang kalinaw